Ikaw ba ka kanina? Ako, nagdahon ako doon sa imo. Pareha mong Kristo kaya nagsimba ribulto. Si Kristo kaniadto magsimba sulod sa templo. Sige. O yun kakaron nga ang sumala sa nakasulod sa Biblia kanang templong gisimbahan ni Kristo na ay mga ribulto ug mga larawan diin sa nagsimba. O yun kakaron nga si Kristo sa dihang mosulod sa templo nagsimba sa Dios ang atubang ribulto. Wala nakasulat sa Biblia na si Kristo niluhod sa ribulto. Mo ba ko niluhod? Hapa sa kay Diyo man. Pangutana klaro ha. Diyo man. Kasi Alam ko pangutana mas. klaro kayo. Major premise na ko simple ang mga Hudiyo mosulod sa templo magsimba sa Dios, maghapa, magatubang sa larawan. Sa tawag anang kirubin, anang sa Hosea 16. Si Kristo Hudiyo ang nagsimba sulod sa templo, di ba mabasa na to na? So oyon kakaron nga si Kristo samtang magsimba sulod sa templo naa si giatubang ang ribulto ug mga larawan. Kijang ribulto yang mga tubaga ang pangutana ay pangutana. Wala ka basa na? Ayun baga. wala pa. Awa kaya ka basa. O ano tanong lang ka? 2 Chronicles kapitulo 3 versikulo 6 hangtod sa 10 nga ang templo na ay mga larawan. Uno Hari kapitulo 6 versikulo 15 ang katason anang mga ribultuha 15 feet katason. So, karon kahibalo na ka. Very good. Muna, itawag ko simbahan, kaya man nilalawan, sunugan na. Kaneo? Kulawi sa ano ba? Walay lang kaway. Kani. Ingon mga ganina, ikutlo man nimo nga bawal kitang magbuhat sa isang dagway, sa isang kinsang magbuhat, nakasala sa Dios. Sa dihang ang Dios nagpahimo sa larawan sa kerubin. Nakasala ba ang Dios sa iyang kaugalingong balaod ng yatan? Diyos sa kirubin, nakasala ba ang Diyos? O nakasala ang isugo? Mas na. Wala kaya huwag tawag. Kanina. Tawag. Hindi ko kayong tawag. Kanina karong. Sila akong pangutana. Una ka nga bawal yun. Bawal maghimo. Siyempre, nakatingong bawal maghimo. At ito nagpahimo. Bawal yun, di ba? Pwede. Isa sa langit. Sa yuta. Ilawag sa yuta. O na ilawag sa tubig. Di ba? Tama. Sa dihang nagpahimo ang Diyos. Kung larawan dito kang Moses, Exodus 25. Nakasala ba ang Diyos sa iyang kaugalingong balaod na sa ayaw paghimo? Nakasala sa larawan? Wala ba nakasala ang Diyos? Salamat! Good. Ang nagpakita o ebidensya ang mga tao na miyembro mismo. Mr. Moderator, objection, Mr. Moderator. Kipagitaan na po siya kung ebidensya. Kay sumala pa nimo ang mga larawan sa mga santos Diyos. O ipagpuplo nimo mga sinas-pilit na nandugay kanina na ang mga tao naghimo sa larawan Diyos o Diyos ang ilang pagina. Simple na ako pangutana. Makakutlo ka ba? O putlo sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana na nagsulti nga ang mga larawan among Diyos. Okay, no? Sa katikisim, no? Katikism mo? Katikisim, hanapin ko lang ha. Nagpapal pa na yung ibasa. Katikisim mo, nakasulat, no? Tataan mga nagpuputos bulan. Wala mo nagbutang-butang ang Kristo na sayo, bato, gigukod na kayo mong argumento eh. Dili. Ang imong argumento, tungkol kay wala na nakabutang din nga ayaw pagbato ng larawan, nasayop ng simbahan Katolika. Mas kayo si Kristo. Kaya ang napulog, ihimong duha. Di ba? Wala akong punto eh. Wala akong punto. So, si Kristo wa masayop, ikaw mo ay nasayop. So, follow up tawag ang question. Ingon ka nga, kitili ang pagbuhat sa gitawang larawan. Dili pwede nga magbaton kay larawan. Kung panalitan makabasa ko sa Biblia nga ang mga propeta kaniadto, apil ang mga tao sa Dios na ay gibuhat ng mga larawan o gikahimutan sa Dios, admitahon nimong iya pasyawa. Di na lang ito mag-admit no, kay kita tanan nangalagan mo sa Diyos. O para ta sa Diyos, dili ta may admitahon nga para sa yawa. Kaya mura man tahan na og iya unang sa yawa. Nagisgot na ino ang tadaro nga para ta sa yawa. Ito na, ganahan mo nga magisgot mo ng pulong sa Diyos. Kaya mayroon mo na para mo sa yawa. Diba, dili ta. Diyos ngani. Ang gisugay sa atong Ginoong Dios, dili ka magbuhat og larawan. Nga imo unsa?
simbahon. Nagsugo ang Dios sa una og larawan sa kerubin, larawan sa bitin. Wala sa kusa nakasala. Pero wala gi pa simba sa Dios. Wala gi pa yukbuan. Nga naman, Good. kay sala na sa Dios nga magyukbo-yukbo ka o magsimba-simba ka ng larawan. mo sa unas, Okay. ko ka pa, nagyugtog larawan. So, last two questions. Okay. So, ang imuhang tawagan ng gisulti primero, basta magbuhat, gidili. Karon kay ang ko naman nga ang Dios na nagpabuhat, nahimo lupad na pud siya. Katong tawag anang imuhang tawag ini nga simbahon. Okay. Muna ni ang second to the last. Okay. Kung pananglitan na ako'y mabasa sa Biblia, kay mo magka nga dili pwede masayawa. Ang Biblia gid ingon ana, di ba? Naiiya sa Dios, naiiya sa yawa, naiiyang ni Kristo, napoy mga antikristo. Atong tan-aw ng kisi antikristo nato. Okay. Kung pananglitan na ako'y mabasa sa Biblia, na diin ang Diyos mismo nagsugo sa mga Israelita kaniadto na kung magsimba ka, mag-atuban ka ni anang mga altar sa Jerusalem nga nailarawan, admitahon nimo karon nga nasayop ka? Kung na'y mabasa. Kung naay mabasa, wala na tayo makakuha na ng naay mabasa diha basta kayang sugo sa Dios. Kayang sugo sa Dios nga dili ka mabuhat og larawan nga imuhang simbahon, lodhan. Dili ko mo kaya na sa imuhang nga kabalo asa na nimo nabasa nga nasayod man ta nga muluhod yuta tubangan sa Jerusalem sa silangan kay mao man ang sugo sa panahon ni Daniel. Maabri siya sa bintana o matubang siya sa silangan sa Jerusalem. Nya wata kabalo dito sa Jerusalem, ang daghang matug larawan dito. Di ko na kayo mabasa. Diba? Kung daghang larawan dito, makaingon ka nga daghang larawan. Pero wala ingon nga Kung nailarawan, wala ingon nga si Daniel nagdudlo sa larawan, wala. Nakatubang lang siya sa Jerusalem. Nakatubang siya sa Jerusalem. Niampo kay padulong man siya sa nakatubang man siya sa templo, mo may sugo sa Dios. Pero ingon nga nagluod-luod ka ng larawan diha. Unsa gibuhat sa angel kang apostol Juan? Tindog ayo kog simbaha kay ako sulugon lang sama kanimo. Niluod si ang angel. Niluod ang si apostol Juan sa angel. Sa gibuhat sa angel, tindog diha ayo kog simbaha kay ako sulugon lang sama kanimo. Para sunod natin, video na. Tatawag ko kay makita na to, di ba? Nagsimba niya pagkaman ingon siya nga wala gyud gihap-an pamanggani. Sa mga diri luhod dito ka sa Biblia hapa gyud. Pwede ka basa na, brad? Katapusan pangutana. Imo man gyud nang tawagan ng akusahan gyud ang simbahang Katolika. Ako tong kuandong tong gingon ni Sir May kaganina. O sa napulo ka sugod nag-ingon, thou shall not bear false witness against thy neighbor. Ingon ka nga, gisimba na mo na isip amo ang Dios. Pwede ba kunimong matagaan og dokumentong Katolika nga naay pagtulunan ang Iglesia Katolika Apostolika Romana nga kanang mga larawan nga naasulod sa Iglesia Katolika amuan ng Dios? Sige, tagaay ko dokumento kay kung dili ka makahatag naigo ka nang giingon sa Biblia nga nagbutang-butang ka. Pagbutang ka sa imong isip ka tao. Nangayag dokumento sa simbahang Katoliko. Thou shall not bear false witness. Balo naman gano'n nga dili ko Katoliko. So wala gyud ko nagbato na ng dokumento. So baseless ang Pero inyong yun na. Pero